Oh, magkano karon ma? Nak, huwag gyapon ka nag-usaban na inyong trabaho? Ma, pasagdi ko. Kay mao ni nagbuhi sa tuwa. Ano sa pa man taong ka magbag-o? Maghuwat pa ka nga. Mawala ka sa kuha. Boss, naaba ka si Ruben dire. Sigurado ko mga bata, naasa diha. Kutob sa naasa ilang balay. Patyo na to. Ma! Tago! Ha? Baldo, liputan sa likod. Mangtas ka nga pagkatao! Hudas ka ng hudas! Hudas? Uy, mong pusil! Aron din ang buwak mo! Hayop ka! Hudas! Hudas ang mupatay sa imo ha! Sige! Nak! Luwasay mong kaugalingon! Pasag din ako dire! Buhiin na imong pusil. Kung gusto ka, mabuhi pa ni imong inahan. Abi ni mong nakalamang ka. Naisahan niya punta ka. Nak! Luwasay mong kaugalingon! Ayaw ko gunaw na! Matalino mo na, Matsing. Naiisahan pa rin.